matatungura sa La City, 16 ka sa Tuntulamanon. May gibida ni Brother Will Lumpayaw. Kumusta naman kayo, Brand? O regards ko sa inyong imugidikanan niya, kaabansap sa mga pamili Lumpayaw o pamili Libadilla. Kaabansap ni Kagawa diya, no? Sa Luwer, Pangabuan. Brother Danny ba ito? O bisatingaan siya ang isuot. Ano yung Kagawa diya? Now, nining gabi yun na mahigar tagaan, tagpagdaga, tinuon ba ka nga ang napulo kasugo at ay labot ubantay, ane? Kaya kung maawang ng istorya ay iksoon, ayahay kita. Di ba? Kung maawang ng istorya, may gala nga ang mga hintil, kung mga Kristohano, way labot magbantay, napulo kasugo, perting kahayahay na to, oy. Kaya, wa, di tadakpos pulis, ane? Kaya, huwag ko tayo labot, God. No, huwag tayo labot sa din commandments, di hayahay kita, kay di tayo nakpon. Kaya huwag tayo labot. Hasta ang polis po na, po yung labot sa 10 commandments, di po naman ako. Lagi ka balik ko ako, tinterbaho, aming galay, balik ko ako, tinterbaho sa mudal, ay. Wali man ang pandamay, man tauhan na, pa yung impirno, ay. Oh? Huwag yung lain na siya, sakto mo gina. Kung saan pag-ista pa, may gala. Muna yung giingon ako, yo, sa atong live, yun. Nga, ang wali siyawa, kontra sa walis Ginoo. Kay kontra man niya gikan basta langit hantud diri yuta igsuon gikan bas langit kumbati gagubat dito. Oh, nakadalag 1/3 nga sa mga lunda. Di pa basta-basta ni panuwaya oi. Kay nakadala mag 1/3. Kun atong imbota igsuon nga ang isampo lang ha, ang mga lunda sa langit 9 million, oi nakadala po sa 3 million diri sa kalibutan. Piki pagaa Ginoo. Ay, kamamaba ning tawanan eh, ading yawa. Now, o sa mga sultis Ginoo, may tungod sa 10 commandments. Muna atong karuhon karon. Onsa may gisultis Ginoo, may tungod sa napulo ka mga sugo. Deuteronomy 4, versikulo 13. Og may pahayag ang Dios nga ang napulo kasugo nga nasulat sa duruha kapapan nga bato tumanon sa tao. Sa ato pa, ang napulo kasugo, ingon ang Dios nga kining napulo kasugo tumanon is mga tao. Nasa mudal, gini man mo tuman ani, so dili siya tao. Kay kining napulo kasugo para man is mga tao. Una, kaya di man siya mutuman, di mo nagmatahap, ano yung hindi sa tao? Ah? Kaya ang ipatuman, ano yung sa mga tao man? Mamang ganyan sa Ecclesiastes 13, kingon dito, nga usa na lang kabutang ang akong gihangyo kaninyo, tumana ang sugo, kay kini maoy katungdanan sa tanang tao. Aliman ka? Ang sugo daw katungdanan sa tanang tao. Ya sa mudal kay mulikay mulihay man sa napulo ka sugo. Na mo na maramatahap ta bang or di siguro tao na sa mudal kay mulikay magbantay ng 10 commandments. Nan karon mga igsuonan ato bantayan ug unaon pag-ayo nga ang gigamit sa pagsulat sa Dios sa napulo ka sugo dili basta-basta tudlo niya. Exodo 31:18 og tapos siya maka sa pagsulat sa mga papan sa pagkamatuod gihatag niya kadto ngadto ni Moses ang mga papan sa pagpamatuod nga gisulatan sa tudlo sa Dios. Aliman ka ang napulo kasugo walay lain ang gisulat niya sa Ginoo nga tudlo ang gigamit. Mao lamang ang napulo kasuko. Unya wa po kay laing gisulat sa papan nga bato. O sa may ipasabot na may gala nga ang napulo kasuko gisulat sa papan nga bato, gigamit pa ang tudlos Dios pagsulat ang kahulugan da igsoon nga di gini pwedeng mawala. Walay bisan kinsang tao aning maka-iris nining 10 commandments. Kay ang gisulatan bato. Gigamit sa pagsulat, tudlo pos Dios. Unya, walaon lang sa mudal, ah, kanakong problema, oy.
isisihon, nag-ingon nga watay labot ana. Wata anay, wana na buhata para sa mga Kristohanon. Igsoon, so di anda mo, di yun na, tinuon. Nga naman niya, sa bagong tugon, sa Roma City, versikulo 7, na igiingon niya, nan ang kasuguan, maoba ang sala, palayo na, diili na mahimo. Ngani kung wala pa ang kasuguan, dili unta ako makailag-unsay sala. Dili unta ako makailag-unsay pangibog, kung ang kasuguan wala mag-ingon nga dili ka maibog. Ang pangutana mo ni, unsang kasuguana ang ipasabot ni Apostol Pablo sa Roma City, versikulo 7, walay lain ang napulo ka mga sugo. Sa ato pa, panahon sa bagong tugon, naa ang napulo ka sugo, gipromote na ni San Pablo. Walang kabantay si Samundala na, nga naa man di ay. Nga naman, kay kung imo siyang tanahon ang bersikulo, sabton pagayo, unsay naas bersikulo, may bawo dun ka, nga kanang kasuguan, nga gipasabot ni Apostol Pablo, mauna ang napulo kasugo. Nga naman, tungkol kinaari, giingon niya nga, kung wala pa ang kasuguan, dili unta ako makailag unsay pangibog, kung ang kasuguan wala mag-ingon nga dili ka maibog. Napangunta na mga ni Karon, kanyang dili ka maibog, asa ikapila man ng sugo, sa napulo kasugo, ikanapulo na siya. Sa Ten Commandments, kanang sugo nga dili ka maibog, ikanapulo na siya kasugo. Unya, wala dahil na sa mudal, wala dahil na. Grabe mong di ka kasabot, oy, mahandog ka magtuman o Ten Commandments. Sa ato ba igsoon nga ang napulo kasugo, giyatag sa Ginoo nato para makailat na ubon sa isa. Nakaroon, ay kuing na nga ang mga ang mga magasala, ang Islahanon na, may labot ang hintil, nga kita mang tanan na kalapas, o kita mang tanan na magitay sa, busa kitang tanan, nakalapas sa napulo kasugo. O nakalapas na. Mabit ako ginigo na Ginoo sa Isaiah 1:18, o marika mo sa anta paghusa nag-ingon ng Ginoo, kabisan pag-unsa kapula sa imong sala, kapution sa masnibi, o bisan paglubos mapula, papution sama, sa puting balibos karniro. Tungod kay nakasala mataigsoon, kay naibawot ang maysa, nga naman tungod kay naay napulo kasugo. Sa ato pa, ang napulo kasugo, giyatag siya para makailata o unsay sala. O once nga naibawot ang nakasala ta, dagantas Ginoo, dagantang Kristo, isugil atong sala, kay siya ang upasaylo. Aya pag atos pastor, aya pag atos pare, wala na diha. Si Kristo ragad imo atuan, imong sugiran sa imong saha, kaya nga naman siya ra ang magapasaylo o sala, sumala pa sa 1:2:1. Now, sa Roma City, versikulo 1, nag-iingon din ha, kano sa aman ita, aman taman o bantay sugo, asa man ta taman o bantay o napulo ka sugo, taman rabasa dan tugon kay matud pag sa pudal ang napulo kasugo bagong tugon adaan tugon rana wa ginas bag-o dili ra makabasa iya iya ra bayang butbuot mahigala butbuot man gud niya di mo kanang giang isulti wala si Biblia oi kanang mingon nga ang napulo kasugo ang mutuman ana ang Israel hanon ra ang mga Kristohanon kung mga Hindil di na mutuman og sugo. Wala gyud nas Biblia mga higala nga ang mga Hintil way labot pagbantay sa balaod labi na ang napulo ka sugo. Iya ra gyud ang buot-buot. Nga niya, kanus aman ta hangtod, kanus aman ta mubantay Ten Commandments. So tanahon ha, Roma City, versikulo 1, kay kining kantiks ani mao man ni ang napulo kasugo. Kaya una tagbasa Roma City City. Nan ang kasuguan mao ba ang sala, palayo na. Ngani kun wala pa ang kasuguan, dili unta ako makaelag unsay sala. Dili unta ako makaelag unsay pangibog, kun ang kasuguan wala ingon dili ka maibog.
So ang ipasabot ng kasuguan, kanto ng napulo kasugot, ang pangutana. Kahantod kanus ang matamubantay ani. Roma 7, versikulo 1. Maugyapong kapituluhan sa Roma, kapitulo 7. Ganina itong gibasa, Roma 7, kapitulo 7, versikulo 7. Karon itong basahon, ang kapitulo 7, versikulo 1. Yeah. Wala ba kamo may balo mga igsoon kay ang ginasultian ko karon mauman ang nahibalog unsay kasuguan nga ang kasuguan makabuot sa tao sa panahon lamang nga buhi pa kini siya. Iyaw mo na asa ta mo hangtod kanus ang mata mo bantay balaon ilabi na ang napulo kasugo samtang buhi pa ta. Na sa modal, buhi pa mo, undang nagbantay. Ayaw undang mo. Ayaw undang kay matod pa San Pablo nga samtang buhi pa ta, mubantay tag na pulo kasugo. Unya karo kay buhi pa man ka, nga nang muundang ka magbantay nga buhi pa man ka. Nga ang igos Biblia, ang muundang pagbantay sa napulo kasugo kato ng patay. Apan samtang buhi pata, mubantay tag napulo kasugo. Matod pa ni San Pablo sa Roma 7, versikulo 1 o Roma 7, versikulo 7. Nakay siya kay ni undang magbantay. Wapa gani mamatay, ni undang nagbantay. Nga ang atong gibasang versikulo, nga samtang buhi pata, dili ta mo undang bantay sa Ten Commandments. Roma 7, versikulo 1. O niya kay siya kaniundan na magbantay buhi pa man. Na, mauna ni problema karong soon. Nga, mo nang ang iya pong gibuhat karong gitudlo po niya nga ay na magbantay kay mandalahig po. Yan pangunta na may gala. Kung ikaw mo'y makaangin sa mga tao paghimo og sala, ang pangunta na asa man ka ibutang langit bakag impyerno. Atong basahon ang Biblia. Matthew 13:41-42, matod pa diri, ang mga manrunda magapagawa sa kinarian sa Dios, hakuton kini pagawas ang mga dautan og ang nakaangin sa paghimog dautan og siya itambog ngatos linawng kalayo nga diin ang mga tao managpanghilak og managkagot sa ilang ngipon sa grabing kasakit. Liman ka na. Kung ang tao daw, kung kita daw, makahimo nga makaangin sa tao nga makasala siya, ayaw pagunahuna nga malangit ka, i-apil kas taong na impirno. Katong tao nga imong naangin nga makasaa, i-apil pug ka, nga naman ikaw mahinungdan. Nga nakasaa siya. Nakaron. Sa diha nga imong tunuan ang mga tao nga ayaw na pagbantay na pulo kasugo, buti pasabot nga nakaangin ka sa mga tao nga magkasala sila. Gano'n man, kay di ni mo pabantay yun sa Ten Commandments. So ang buti pasabot nga ang tanang tao nga mutuo ni mo, di maimpirno. Kay mula pas magsugo, ikaw pong katudlo, i-appel po ka, oy. Ay, kuing na nga malangit ka, i-appel ni sugno dito. Nga naman, klaro ang versikulos Biblia nga ang tanang makaangin paghimog daotan, ang tanang makaangin ng tao makasala, kung ikaw ang hinungdan, i-apil kag tambog nga tuslinawng kalayo. Impirnohon gyapon ka. Alang-alang ang impirno, katurang imogi sutian nga ayaw mong tumag na pulo kasugo ko aboy labot. Katurang impirnohon, nga ikaw isimtid ka, apil ka, oy. I-appeal ka tambog dito. Nga naman, nakaangin ka manggod. Kay imong gituman ang sugos yawa, wa ni mo tumana ang sugos Dios. Unsa may sugos Dios, tumana ang napulo ka sugo. Unsa may sugos yawa, ay imong tumag napulo ka sugo. Pabita na may gala nga akong wali mo dito ko, kinisang mudal, ahinti ni siyawa. Di ni ahinti si Ginoo. Kay ang ahentis Ginoo muwali gina nga tuman magsugo ha tumana ninyo ang napulo kasugo pero lahi man siya ayaw magtumag napulo kasugo ang mga tanang kinsa mga tanang opinion dili man na opinion si Ginoo opinion na siyawa nga naman tungod nga anyawa sukat pa sinugdanan rebuild din na si Ginoo paghagbong din sa kalibutan gitintal na po si Adan o si Eva gibali ang sultis Ginoo.
ingon ng Ginoo, Adan og iba, kanas tanaman sa Eden, kana diha mga prutas diha, inyo ng pagkaon, apa naalay usa kapunuan, taliwalas tanaman, nga ang bunga na ayaw pagkaon, kaya kung mukaon ka mamatay kagayon. Nito nga ang masaning yawa, nagpabitin-bitin, ingon ng yawa, uy, unsa nag-iingos Ginoo ninyo? Ingon po si Adan, kanang kung mukaon, may matay, may ani, ingon ng Ginoo. O sa ingos yawa, ay, ayaw pagtuon ako, di ka mamatay. Suway ka ni kaon, di ba buhili ka? O, di ka mamatay, kung dili masama ka sa Diyos, o makaila ka sa maayo o dautan. Di bali. Ningon ang Ginoo ka, kung mukaon mamatay, ingon pong yawa, kung mukaon ka, dili ka mamatay. Sa ato pa, kung imong dapigan ang yawa, ang buti pasabot, nga ang sugos Ginoo imong supakon. Karon ingon man Ginoo, Deuteronomio 4 bersikulo 13, kanang napulog ka sugo nga naas papan nga batong gisulat nako, ipatuman nas mga tao. Sugo nas Dios. Balihon po si Yawa. Ningon pong Yawa, kanang nasulat sa papan nga batong nga Ten Commandments, ayaw mo tuman ha, kaya na mo'y labot ana, mga hintel. Digi bali. O kanang gisulti si Yawang binali, dito man pong sa mudal. Sa ato pa, sa mudal, ay hindi si Yawa. Nga naman, iya man dito man ang gusto si Yawa. Awit siya ta. Kini pahiran yang
Bueno, sa naman ito, itong oras, alas 7:30 na sa itong tulungan doon, mga kaisunan. Patayon tas pagdo, may tungkol din yung napulog kasugo. Awan niya yung mga kaisunan. Wala pa gani isulat, ha? Wala pa isulat sa Diyos ang napulog kasugo na anana sa langit. Naas langit na. Naas langit ang Ten Commandments. Wala pa isulat. Tagahat na mag-sampol. Sumala iksoon diri sa pinalayag 11:19. Dengon diri, ha? 11:19. O gunya nabli ang templo sa Dios dito sa langit, o sulod sa iyang templo nakita ang arka sa iyang pagigsaad, o dihay bidason ng mga pangidlap sa kilat, o makusog ng mga gahog sa mga paglipa o dalugdog, o dakong panibugok sa ulan. Nakita ni San Juan, Revelador, nga sa pag-ablis templo na adito ang arka. Arka nga gisudlan sa napulo kasugo. Na mangutan na mo, ama na pitong arka, naas langit, oy, na adito ang Ten Commandments. At atanaon, wala pa isulat, ha, naas langit ang Ten Commandments. Sa nang gisulat ng yun, mo din hita mo, Exodo 25, versikulo 18, paingos 21. Yan. O magbuhat ka, duha ka kirubin ng mga bulawan, sa bulawan ka sinalsal, pagabuhaton mo kini, diya sa duha ka tumoy sa laran sa pagpasiguli. O magabuhat ka, o gusang kirubin sa usa ka tumoy, o gusang kirubin sa lain nga tumoy, sa nayon gayon sa laran sa pagpasiguli, o magbuhat ka, duha ka kirubin. 20. Og ang mga kirubin magabuklad sa ilang mga pako sa ibabaw nga magatabon sa laran sa pagpasiguli uban sa ilang mga pako. Ang ilang mga nawong magatubang sa usa ka ug usa magatan-aw sa laran sa pagpasiguli ang mga nawong sa kirubin. 21. O igabutang mo ang halaran sa pagpasiguli sa ibabaw sa arka og sa sulod sa arka. Igabutang mo ang pagamatuod ighatag ko kanimo. Unsa daw? Dito sa arka gisulod ang duruha kapapan nga bato. Sa ato pa ang arka gisudlan sa napulo kasugo. Mauna nga sa unay so sila ilang lakaw-lakaw ibutang yun sa arka ang Ten Commandments. At nanahan yun Deuteronomy yota. Kaya ato lang tagaal pagtagal sa mudal nga iya bagong wala on Ten Commandments hinawas langit na napulo kasugo. Agit ka basa ni tawanas ko dai. 34. Ningon diri ha. Og nahitabo sa pagkahuman niya pag sa 31 24 paingon sa 26. Og sa nahitabo sa pagkahuman ni Moses pagsulat sa mga pulong ini kasuguan sa usa ka basahon. Ang gipasabot ani dili ang Ten Commandments kay basahon magsulatan di man ang bato. O nga misugo si Moses sa mga libihanon nga magadala sa arka sa tugo niyo ba nga nag-ingon kuhaan ninyo kini nga basahon sa kasuguan o kini ibutang ninyo sekiliran sa arka sa tugo niyo ba nga inyong Dios aron kini adto dito magsaksi matog kanila. Ang gisulat ni Moses sa kasuguan gibutang lang sekiliran sa arka. Ang napulo kasugo gisulod sa arka. Ang kasuguan ni Moses gibutang sa kilid sa arka. Sa ato pa ang gisudlan sa napulo kasugo arka. Karon kay pag-ablis templo sa langit, pinarayag 11 versikulo 19, nakita man dito ang arka. Klaro kayo oi. Naa dito ang arka nga gisudlan sa napulo kasugo. Tanahon, itong balikong pagbasa. Binadayag 11:19. Og onya sa pag-abli sa templo sa Dios, dito sa langit og sulod sa iyang templo nakita ang arka sa iyang pakigsaad. Og dihay midason nga bangidlap sa kilat,
o makusog nga gaob o mga paglipak sa lugdog o dagkong panibugok sa ulan. Kita dito. Nakita dito ang arka nga gisudlan sa pagkamatuod. Gisudlan sa pakigsaad nga dito naa ang napulo kasugo. Unya, walaon ng samudal ang napulo kasugo. Pagsiyoroy, imong walaon na nga ang napulo kasugo tuas langit. Walaon ginimo na. Mao nag ingon may galanga, samta magalungtad pa ang langit o giyuta, walay sa iluan sa kasuguan, bisana lang o sa kakudlit o tulpok, hangtod ang tanan matuman. Samtang naapay langit giyuta na ay napulo kasugo. Alang-alang man nga tuas langit ang Ten Commandments. Oh? Maabitaw nga niingon, igsuod niya nga paghimo diha o kanang kuan. Halaran, magbuhat, aghalaran o nasunduga ang ako ipakita kanimo, mogi sunduga. Di gisundog yun. Na dito ang arkastugon, gisulatan, agibuhat, gisulod ang Ten Commandments. Nga naman, nakita ni Moises nga naa dito sa langit, gipakita sa Ginoo nga sa langit naa dito ang Ten Commandments nga gisulod sa arka. Maunay priba may gala nga ang napulo kasugo wala gid na mawala. Gikas ang tugon hangtod sa bagong tugon hangtod pas langit na ay napulo kasugo. Nga lang may ingon biso nga, o sa pagkilaan po rin ba na brad nga ang napulo kasugo, nagis langit? Ha, tagaanta mag-sampol. Kato, moti sampol nga, okay na to, pero napilain. Santiago, niingon ang bersikulo nga ang napulo kasugo gamiton sa adlaw sa paghukom sa Ginoo. Nakaroon, ang Ginoo tumas langit, karong panahon na, ang Ginoo tuas sa langit karon sa labing balaan nga dapit. O niya ang gamiton sa hukom kung kinsa ang maimpirno o kinsa ang malangit ang napulo kasugo baya. Basa ta. Sumala igsoon sa Santiago 2 versikulo 10 niya payag. Unahon tang utso ha. Paingon tang dusi ani. Kono galing inyo mang ginatuman ang harianong kasuguan no sumala sa kasulatan nga nag-ingon, higog maang imong silingan ingon sa imong galingon nan maayo ang imong gibuha. Versikulo 10. Kay bisan kinsa nga magabantay sa kinatabukan sa kasuguan apan makalapas sa usa ka bahin ini, siya mahimong manilapason sa tanan. Ang pangutana mo ni, unsang kasuguan na ang ipasabot Santiago? Unse. Kay siya nga magingon ayaw pagpanapaw, ayaw pagpanapaw, nagingon usab siya ayaw pagpatay. Bisan ba kun ikaw wala manapaw apan magapatay ka, ikaw na himong manilapason sa kasuguan. Okay, sa to pa. Ang ipasabot Santiago kasuguan, ang napulo kasugo. Tungod kay sa napulo kasugo na niya ang di magpatay, di manapaw. Klaro kaya na? 12. Kinahanglan managsulti o managbuhat kamo ingon nga mga tao nga paghokman ubos sa kasuguan sa kagawasan. Naliman ka. Sa ato pa, gamiton sa hukom sa Ginoo ang napulo kasugo. Kinsay maimpirno o kinsay malangit. Uni, wala o di sa mudal, kadakong problema. Ha? Ang basihan sa Ginoo sa iyang hukom, mura po din sa kalibutan ba, nga ang huwis na itanahon. Tanahon niya nga, be, unsa magiging hukom, ani, magagawas ba ni, o dili pa ka. May basihan siya diha. Maupo ng Ginoo, nga ang gamiton ang iyang basihanan sa tao, nga malangit bag maimpirno, mao ang napulo kasugo. Asa man ron, naas langit ang napulo kasugo. Muna'y basihan niya. Ah, kinintawahan na ako ng ibot lang sa impyerno, be. Kaya nakaangin eh sa paghimog sala sa mga tao. Kaya nagtudlo man yung ibatuman ang napulo kasugo. Ako ng ibot lang sa impyerno. Muna'y hukom dito. Mingom itong ginuupan nga. Ah, kinintawahan na ako ng ibot lang sa langit. Kaya nagtuman yung sugo. Nagtuman yung napulo kasugo. Ako ng ibot lang sa langit.
kinintawana ako ng ibutang sa impyerno, kanyang lapang sugo, kinituong waling sa modal. Ako pong iapir sa modal. Impas ka, way sukod sa balos, modal. Ah, way sukod sa balos. O na, nabit ako yung challenge ni mo. Pamatudan ako nga ahinti kasiyawa. Kanang imong wali. Oh, ang tanang nagwali nga ang napulo kasugo, dili tumanon. Ako nga matud-an nga ahinti siyawa. O kabati magkaroon. O kabati magka. Ako nang challenge. O musukol ka na, may laki. O. Kaya wala, okay man debate ron kayo. Pwede na face-to-face. Ah, na-gym, das maranding, o ibunog. At parang kinmaklaro. Kaya wala may lain ni mong birahan, ikaw mawali at kamira magyod. Okay. Mga nang kita rin may engkwintro. O kita rin may engkwintro. Ah, taman ang katubadiha. Ah, imong kaisog sa bersikulo si pangdaot igsuo sa mga bintista. Ah, hindi ka kaikyas na ko. Kaya nga naman, tubagon tayo mga isyo mga kaisog na. Diba? Okay, so, karon ang balaon si Ginoo mga kaisog na. Dili ni subtumanon kung may gugma ka. Mga naging unda nga, ang gugma wala na mutungha para lapason na napunong kasugo. Ang uban lahiman, Brad, gugma na rong Brad, wa na itin commandments, sayop na siya. Kaya wala igsoon tunu itang anay gugma o niya ang napulo kasugo atong walaon. Sa 1:5 versikulo 3, sagsulti niya, nga ang pahigugma sa Dios mao kini, nga kinahandan pagkabantayan tayo mga sugo, kay ang iyang sugo dili lisod tumanon sa maayong balita Biblia. Ang sugo das Ginoo, dili lisod tumanon kung naate gugma. Mabit ang ingon siya nga kon, kamo ni kukumakan ako, tumana ang akong mga sugo. O niya, miingon pa ng upang Ginoo, gimahal ta ka, higugma ta ka Ginoo. O niya, ang napulo ka sugo iwali, ay nagtuman mo ani ha. Ah, perte, kakon. Nagsungag ng bersikulo, nagsungag ang istorya. Magkaisunan, alang sa mga naminaw. Ay, gimugtuon na yung wali. Nga watay labot pagbantay na bulok kasugo. Kalayo ranas tinuon. Kaya kung mingon tayong suon nga ang mga tao ka mga hintil, Kristohanon, way labot pagbantay na bulok kasugo, magunsa naman ang atong gobyerno? Lugar ato lang pasadaan ang mga tao mga awat? Ang upatay? Ang mangilog o banag-asawa ato lang pasagdahan? Ang mga anak ng musugo lugar kanan ato lang pasagdahan kaya umatay labot kaha? Ah, kadako ginim problema ng waliha. Oy, mo nang di ko na ko palampaso dikson. Basta ingani nga mga sigutanan. Luoy kayo. Mo nang ako na ako ni dakpon nga nangawat. Kung makita nang samudal, badlungon ba yun na? Bigo samudal nga, police! Ayaw na labdi ha! Kopi na ilawos balaon. O, kano, kung makita na siya, makita ang nagtao nga nagipatay, nangawat, na siya, mingin nga, ay nalabti polis ha. Kaya way labot at braor sa Ten Commandments ang mga hintil, ay ginaglabti. O niya raba, o iyang butang kawaton, siguro mo atong nagbarangay, musumbong mo nagpulis ba? O kanang gawali, ito nga, di na tumanon ang napulo kasugo, o niya kuna si butang siguro niya kawaton sa kawatan, kawaton iyang karaoke, ay mudagan, pero po nagbarangay, budagan po nagpulis kay musumbong gikawat o niya, sige, gwalig, way labot sa Ten Commandments. Sa tinuod magkaisuna, alang sa masayon. Si Samudal, nagtuma nagsiyam kasugo eh. Sa napulok kasugo, gituma niya ng siyam. Usaray watumana niya. Unsa mang suguan ang watumanang samudal, ikaapat kasugo. Santosa ang Sabado. Mauragi na ang watumanan niya. Nabikil ang Sabado. Kay kun ang napulo kasugo, may gala. Kung niingon pag santosa ang Domingo, aka na samudal, karakara ginagwali nga ang eksoon. Atong tumano ng napulo kasugo, ha? Kung Domingo, pa'y nabutang dito. Ikaapat kasugo. Dabi ka Sabado man, di, pasumangin na lang, ayaw na mag-apil-apil pag tumas din commandments ha, kung mo'y labot. Kaya kung itunlo ko niya nga tumanon ang din commandments, masabarista man ang mga tao, libyaan siya. Mirese.
Mauna diha may galaw kay sunan. Pero ala na tong Kristohanon. Ang Biblia nagsulti nga ang kasuguan tumanon kay kini alang ni sa tanang tao. Katungdanan sa tao ang pagbantay sa mga sugos Ginoo. Nakitao mata. Di mata mga manok, di mata kabaw, di mata kabayo, tao mata. Di bantay kitag balaod. Lisod kung kayo mingon ta Ginoo. Kabayo baya ko ha, okay labot. Lisod bon. Nga tao magita. Muna igsoon ang punto diha. Nga kining atong pagpangalagad si Ginoo na ay basihanan asa ta ibutang langit bag impirno. Ang basihan ang napulo kasugo. Santiago 2:8 paingos 12. Na diha. Mabita na may gala nga ang yawa naglungot-lungot yon sa mga tao nga nagbantay sugo. Nagbantay na puno ka sugo ang yawa suko gid kaayo. Pinadayag 12:17. Og ang dragon na suko sa babay nga mao ang iglesia og sa iyang kaliwat sa mga tao nagbantay sa mga sugo sa Dios. Og nagpahimatuod sa tinuuhan ni Ginoong Hesus. Astila. Suko ang yawa. Nasuko ang yawa sa iglesia. Iglesia nga nagtumag sugo. Di ang yawa gusto nga ang tao motuman og napulo ka sugo. Dili ang yawa gusto nga ang tao pauleg sabado. Mubalaan og sabado tungod kay ang tao igsuon mo balaan og sabado nakaila siya nga adunay magbubuhat sa kalibutan. Exodo 20 versikulo 11. Tutanahon. Exodo 20 versikulo 11. Ningon diri ha. Panahon tagbasa ang Jesus. Versikulo Jesus. Matod pa diri. Apan ang adlaw nga ikapito, may usa ka adlaw ikapahulay alang ang iubang imong Dios. Dining adlaw dili ka magbuhat ikaw bisan unsa bisan ang imong anak ka maglaki bisan ang imong anak o sulugoon o bisan ang mga dumuluog nga nagpuyo sunod sa imong panimalay ikapito ka adlaw nganuman kaysa unom ka adlaw gibuhat niyo ba ang langit ug yuta og ang dagat og ang tanan nga anaan ini og mipahulay siya sa adlaw ikapito busa gipanalanginan niyo ba ang adlaw ikapito og adlaw ikapahulay og gibalaan niya kini. Ha? Kinahanglan daw nga pahulay tag adlaw ikapito adlaw sabado kay gibuhat sa Dios ang kalibutan sulod sa unom ka adlaw og sa adlaw ikapito mipahulay siya nagbalaan og nagpanalangin. Mabitan ang ingon sa Jesus ang adlaw ikapito. Ang adlaw ikapahulay nga mao ikapito ka adlaw gigahin kini alang sa atong Dios. Ang adlaw ikapito, adlaw Sabado gigahin na para sa Ginoo. Wala kay mabasa diyan ang Domingo gigahin para sa Ginoo. O wala kay basa diyan ang unang adlaw gigahin para sa Ginoo. Sa napulo kasugo ang ikapitong adlaw. Adlaw ikapahulay nga gigahin kanato alang sa atong Dios. Klaro gina. Klaro kay ang bisikulo igsoon. Sa ato pa maunay punto niya. Nga ang tanan nga nagpahulay sa Sabado nagpasidungog sa atong Ginoo mga kaigsoonan. Nagila nga adunay Dios nga nagbuhat sa kalibutan. Og ang adlaw Sabado gihimong timaan sa iyang katauhan. Ezekiel 20 versikulo 12. Mao na karon sa mga natubugtuon karon nga gabion mga kaigsoonan. Og alang usab sa ato nga mga viewers no ay makalimot sa mag-share sa live aron sa daghan ang masayon. Ay makalimot sa mag-subscribe sa tong YouTube channel ang Timbangas Katarungan. Og ay makalimot sa pagpindot sa notification bell
aron sa updated ta sa inyo, sa updated ba sa mga kung mga wali magkaisunan o ay magkalimot sa pag-like and share. Ipanglabay na ako igsoong mga wali sa inyong mga silingan. At tos mga silingas gawas. Isin at mga live. Aron daghan higalang masayon samtang napati panahon sa pagsabwag sa maayong balita. Sa di pata manubag sa pangutana awit siya ta. Atong oras, alas city, 50 city na sa atong kilomanon. Alas 8:00 nas programas timbangan Maygala. Og magbibigay ni Brother Ninyo Pedrera nga nakaron sa Manila o sa presa ng mga sponsor sa programas timbangan Maygala. Oh layo ni siya pero ang iyang pagdapang sa programas radio iyang ginihimo igsoon kay samtang naapay panahon sa pagtabang sa buhat si Ginoo. Magbibigay sab ni Brother Habagat nung ato na assign sa Buhol mga igala. Kumusta naman kader? Pila namin mong edad ron. Kaya nag-uban to sa gayaan maging suna. Dugay-dugay itong mga panahon. Dugay-dugay itong mga magkita ni. Basing magkita ito yung mga tiguwa ni kita. Hindi kita magkita siguro. No? Kaya mahigabihin ni Badir Habagat. No? Kaya nalimot ako sa nga ni Badir Habagat. Oy, sa tingaan ni Badir. Kaya dugay-dugay itong magkita. Good? Okay, so
Oga, osa, panggabi po din ni Brother Rui Lumpayaw nga nakaroon sa lower pangabuan mga higala. O, osa po din nga nga suporta po sa itong isoong programas timbangan kaaban ni Sister o ni Brother Ruelio Lumpayaw o si Sister DC Lumpayaw nga mao po ni isoon sa dugay mga panahon ng katabang sa itong programas timbangan. Magabi sa din ni Brother Sister Marta Puentes na nakaroon sa Baratacan, Tangub City. O nga na, son, sila pa ni Malay karon. No. Nari pa lang migala, maglibot-libot, mag-round-round ta niya, misita ta sa ating soon ng mga higala na to. Okay, so, sa ating soon magpunayon, atong taga-agpagtagad, migala, kumbalik kong cell phone number ha, 0906-8865-721, smart number na to, 0907-046-77-09. Alang usab sa inyong mga pangutana o sa inyong mga komentaryo sa atong live mga isod. So, kada buntag mag-live ko sa balay, no, alas 7 ang oras, usay mga asinimedia, mag-live ko diya sa among balay, gawas sa Wabay Labot sa radio program. Kaya samtang naapatay panahon isoon, kalingawan tani o sangyaw gamit ang atong cellphone diya sa atong panimalay, no? Aron sa mga gawas na nakas radio program sa atong balay po magkawali gapunta para sa nga ang wa magkabatis programa sa radio magkabi magkabatis buntag mo na diha. Okay, unang pangutana giganig sa ondre sa 15734 matod po din ba pwede usa ako ka-adventista pwede ra ba na bisan pagdili ko muinom kung naay mangayo og bino nako ako lang tagaan pwede ba na o dili paapusan pagutanahan no usa ka adventista mga higala unya di muinom og mga makaisog kay limnon unya kun naay mangayo tagaan niya pon o tagaan pon niya ang pangutana niya pwede ba ka na atong tanawon kung pwede ba eh Habakuk 2 versikulo 15 tanaw na Habakuk 2 versikulo 15. Narito ang sulti ni Habakuk 2:15. Alaod kadto nagapainom sa makahubog sa iyang isig katao kanimo nga nagadugang sa imong hilo o nagahubog kaniya usab aron ikaw makasud-ong sa iyang pagkahubo. Alaod kadto nagapainom sa iyang isig katao. Ako na kay mamuton, adidigid ba yun? Oo. Kaya di magkita manginom o biso, makahubog kay limnon, kung di makaya, ay paghatag. Ay paghatag, kung may ngayon nga brad. Di man kami inom, tagal man debe, nga para among palit o tanduay. Ayaw paghatag. Oo, ayaw paghatag. Kay usaka nga nakaangin, nga siya nakasalan. Pero kimingon nga, naka niya para mag-snack man. Ay, kaya mag-snack man. O, palit o soft drinks, prisag pan, o natagay. Pero na ay nag-inom niya, o niya mangayo ni mo, bra, dugangir ka niya mong tanduay, bi, gamay na lang. Bali ba doon? Gano man, ibalog ka. Nga makadaot siya. Sa nga na yung liyaw, ang bino da hilo siya nagadugang sa hilo matod pa ni Habakuk oh lamitod imnon pero gidescribe niya nga usa siya kapaagis hilo nga dili ka mamatay dayon di ba oh? Dili ka mamatay dayon kay man kita og saon nga hinahinay man ang kamatayon kay makadaot pa gina sa kun saon to alam gina. Kaya ang Biblia ko nagsulti. Ha? Nga, Proverbio 20, versikulo 1, bitaw. Ngayon diyan, nga ang bino may sa kamaisog na ilim nun, mao ang sabaan, o bisan kinsa ang mas hayop ini, diligid mang gialaman. Kana, tambag na sa Biblia, din na akong istorya. Eh. Sa Biblia na, kung kitambag na ito sa Biblia, ngayon na ba ang Proverbio 14 o 4 versikulo 13? Hawiri ang mga tambag, hawiri ang mga pahimangno. Kaya mauni ang imong kinabuhi.
Kasi ato pa, kung kini mga tambag simbliya may kala atong sundon, kana, magkabatuntag kinabuhi ang wari katapusan. Di lang atong panglawas maayo, kung dili, gawas nga atong panglawas, sipti pag yun, kung atong dawaton ang mga tambag, nga naas Biblia mga kagsunan, ang atong pagkaluwas sa siguro po. Kana mga tambag mo na siya. Kaya niya magsibliya po, Hub 34. Kaya, sa Hub 34 igsoon, gikastigos kinuo ang mga tao gani minaw tambag. Hub 34, 26 o 20 city. Ya. Tutunaw na. Para may bawo kita. Siya maghampa kanila ingon ng mga taong dautan sa tumangan sa mga mata sa uban. Kay minsukwahi man sila gikan sa pagsunod kanako o wala magtagad sa iyang mga tambag. Ah, grabe no, wala magtagad sa iyang mga tambag. Una ingon ang proverbio, nga hawiri baya ang mga pahimang no. Kadto mga tambag, hawiri to, nga naman. Kay kadto mauna ang imong kinabuhi. 13. Ha? Yan. Hawiri gayod ang mga pahimang no. Ayaw kini pagbuhi eh. Kay kini mao ang imong kinabuhi o bantay siya kay siya mao ang imong kinabuhi. Hawiri ang mga pahimang no. Hawiri ang mga tambang. Kay ang mga tambag mao daw ang imong kinabuhi kun imo siyang sundon. Muna ang Biblia mga higala, daghan ang mga tambag nato. Tambag sa pagtiayon, tambag sa pagkinabuhi nga maayo, ipang tambagan ta diha. Oh, muna ang iyon sa hawiri ang mga tambag. Kay kun imo siyang tumanon unsay gitambag, kana mga higala, musangko na sa gitawag kinabuhi nga wala katapusan. Sa pala'y tambag, 1 Corinto 10, versikulo 31, kung magainom ka o mga kaon, o magabuhat bisag unsa, buhata kinialang sa paghimaya sa atong Ginoo. O, kitambaga na po ta. Nga kung mukaon daw ta, kanang atong kanon nga malipay ang Ginoo. Kung muinom po ta, kanang imnon nga malipay pong Ginoo. O niya, bisan unsa ang iyong buhaton, buhata ka na alang sa paghimaya sa atong Diyos. So, muna gisundin ang gana si Bliya. Muna nga dapat siyang sundon, unsa diha ang atong mga tambag na makita. Kaya salamat kay Nos pangutana igsoon sa atong tigkaminaw. Sunod niya din ang laing pangutana. Kaya Brad, maayong gabi, taga Lanipaw ni. Akong nabati ang waling sa mudal ganina, matod pa niya nga, ang mga nakabig daw, gidugang sa Church of Christ, simbahan, wala kuno idugang sa laing pundok, o wala idugang sa Church of God, kundi gidugang sa Church of Christ. Grabe sa no? Mura pag tinuon, hindi na pag tinuon. Isingan nagbasa God, asa repit gidugang, katong mga tao nga nakabi, katong mga tao nga bunyagan, aha mo ito gidugang. Kaya na bang ang kunon nga gidugang na sa Church of Christ? Tanawa na to, kung nasa gidugang. O niya, 2:41. Sugot ang 41, pangos 42. O, unya, gibautismuhan katong mga misagop sa iyang pulong, og ni adtong adlawa may 3,000 ka mga taong nahidugang kanila og milahutay sila sa pagpaminaw sa pagtulunan gikan sa mga apostoles og milahutay sila sa pagkikabitay uban kaniya sa pagpikas-pikas sa tinapay og sa mga pag-ampo. Sanaw? Milahutay sila sa pagpaminaw sa pagtulunan sa mga apostoles. Gidugang sa Iglesia. Gidugang sa pundok sa katauhan. O na kasamudal kay gidugang sa Church of Christ. Gabutbuot oy. Hilig sa butbuot yun. Hilig mag dugang-dugang, usbon ang bersikulo, punan, bisag walay mabasang Church of Christ, litukon sa radyo.
na kamo diyang namina ko kay bawag bersikulo makaingon sa mga naa di ay no o naa di ay nga ang mga tao na batismuhan nga 3,000 gidugang sa Church of Christ o na kamong naminaw diha dyan hala naa di kadi ay wala oy gipunan na niya Christ gipunan na niya so on wala gina bisa pag basawa pa na in English wala oy kung na ay mabasa diya nga gidugang sa iglesia walay sumpay nga Church of Christ walay sumpay ng Christ ang nagsumpay na siya ragyod o niya di rin mao kay ang gidugang sa iglesia naminaw sa pagtulunan sa mga apostolis o niya ang apostolis nagtulog Domingo nawa man o niya ang mga apostolis nag-ingon di ay nga ayaw mag-ulig ikapulo niya inyo to ay dili to inyong kauban eh. Dili to maog iglesia ang gidugangan ang mga nakakabig at 3,000 ka mga tao wala na idugang sa Church of Christ kaya ang walis sa Church of Christ o walis mga apostolis wala magkaparihas ang mga apostolis sabat keeper pahulay sabado Church of Christ Domingo yung parihas mo na mga apostolis wala mga okar ni baboy yung samutan mo kao managbaboy yung parihas mo kalayo ras tinuoda dili mo sumpay dia mabay giingon nga kadtong mga tao nga 3,000 nga nabunyagan gidugang sa mga tao nga nagpahulay sabado ubintaha pa na kaya ang mga apostolis nagturlo mga ang pahulay sabado asang basa naas Lucas 23:54-55 nga niingon sa Lucas og may ang mga babae nga nanguyog kanya gikan sa Galilea miatos lubnganan sa pagtanaw kung giyon sa pagpahinuna ang lawas ni Jesus og namauli sila og nangandam sila mga mahamot mga panghaplas og sa pagkaadlaw sa sabado na mahulay sila sumaras kasuguan San Lucas nagsulti nga adunay sabado nga ilang gipahulayan San Lucas sabadista San Juan ta ingo San Juan Juan 19:31 ang kadaguan sa mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga taong gilansang sa krus gihimo nila kadto kay Bernes man o gilis na gusto nga magamitin ang mga lawas dito sa krus sa adlaw ipapahulay kay ang umaabot nga adlaw ang ipapahulay balaan man kayo unsa may sunod sa Bernes sabado o matod pang San Juan nga ang sabado balaan nga adlaw sa ato pa San Juan sa barista gihapon o niya ka naminaw itong 3,000 ka mga tao naminaw sa pagtulunan sa mga apostolis o niya Domingo ang gitudlo sa mga apostolis Sabado ang gitudlo mauna nga dili to kauban ni sa mudal to gidugangan oy amo tong kauban Diyos, tapos nga mo man
ang hinabuhi ko, puno masasala, lumasa ako sa akong kahinta, o Diyos manuwi ka. Okay, salamat to itong oras, alas 8 na sinuibin sa programa Timbangan Bigala. Mayang gabi dia, o mayang gabi na ang hilito Gibaw, o Gibaw, Batistis, no? Mayang gabi dia, Brad. O ko sa email sa LB Uska, or Pasko. Mayang pagtanaw dia, sister. O ga usap ni Brother Nino Pedrera, no? So, akong malikon, ay makalimot sa pag-series tong live. Samtang napatay panahon igsuon nga maka-share sa itong live pero daghan po masayon. Okay, live ko talagi kan sa 5734 at pwede ba ayong gabi Brad, usa ko sa emo di kami now panaala ko ay pangutana pangutana po ni sa akong kauban nga ang mga sabadista daw dili mo inog og tuba pero kusog mo suka. Nga po sa inyong pangutanahan no? Sakto daw dili mo ino magtuba pero musuka. Pero ang pangutana may galang ano musuka man ang mga sabadista. O niya di man po may ino magtuba. Muro bas giingon ba nga, nga ano masab nga muasin man ka? O niya di man ka may ino mong dagat? Ay nga ano? Nga, ang mga tao ay soon, kung imo nang painomon o dagat, malibad ba gina? Pero kusok po, himarap po, kaya kusok mga asin. Ang mura po sabadista. Di mo yun na magsuka, pero kusog mo suka. Pero ang pangutana nga naman nga ang masabadista magsuka. Magyod, biblikal ba ni? Tanawin ha? Okay. Basa ta, Ruth 2, versikulo 14. Og sa panahon sa pagpangaon, si Boss miingon kaniya, umari ka diri og kumaon sa tinapay og gituslog ang imong tinipak sa suka. Og siya milingkod tupad sa mga manangaon o mga ngani, og sila naghatag og mga sinanglag nga liso, og siya mikaon og nabusog og milakat gikan dito. Ingon si Boss Ruth, kanandaling rin mga untagpahan,
Unya ka na imong pan, ito sa loob ng suka. Grabe, no? Sa una siguro, wala yung margarin. Wala yung ladies choice. Ang suka na lahimuon nila yung margarin siguro. Ambot ka, no? Lahit baka ng tinapay, o lahit baka ng pano, ito sa suka, magsuway, anak. Pero sila si Rot, si Boss, ingo si Boss, Rot, mga untag tinapay din. Una, ito sa loob ang imong tinapay suka. Ah, naaday, karon siya ito, naaday ni pagkaon nga, ito sa loob suka, karang si chicharon. Basin siguro, no? Ang ikaon ni Rot, chicharon to. Kaya nga nung ito sa loob suka. Una, sa ato karon nga mga pagkaon bitaw nga, suka ang iparis, kana mang kuan. Ah, si Charon. Nga, pwede mong lami, ang sukaan po. Ah, murag mao dahil siguro. So, ang mga sabadista, hindi mo yun na magtuba, pero musuka. Oh, maura po nang ingon may galanga, dita mo yun na magdagat, pero mga sinputa. Ah, narago na. Kaya ang bawal iso niya, kanang mahumbumbuga. Maghukom 3-4, ingon dito, ako maghayo kanimo nga ayaw na pag-inom o bisan unsang makahubog nga ilim nun. So, di ikin pwedeng im nun. Ayaw im na ang makahubog nga ilim nun. Na ang suka iksoon, ito slob ni mo na dili makamahubog. Pero kayo mo ng im nun, mahubog ka, oy. Busa ang tambag niya sa suka, ayaw im na kay mahubog ka na. Himua lang panakot. O, himua lang or isda, himuwa niya. Bulan, sukaan, himuwa na. Pwede na. Pero ayaw imna kay bisag suka na makahubong na siya. So, ang bawal niya nga ayaw pag-inom sinun sa makahubong ilim nun. Pero ang suka, makahubong na kung hindi mo nang kusubraan, hubog ka na. Pero hindi mo nang gamitos panakot, di ka na, pwede na siya. Okay, salamat sa pagkutahan na, no? Katawang, hindi mo pagkutanaha, eh. Oh, nga, niabot ang maliksoka. Okay lang, at least, kaya kina ito isang 30 minutes yun. Kaya nga itong 30 minutes nga gigahis pangutahan na rambol mo guni. Oh, bisag unsa na inyong mahuna-una, di pangutahan na lang, ito tagaag pagtagad ng hinggala. Oh, tagaag pagtagad. Kay, aron sa mga, di mo makasiguro nga sa kontubag malipay o matagbaw mo. Pero ako panikamutan nga matubag og mga bersikulos Biblia. Okay? Salamat kayo. Di apa? Ibig pagkutan na eh. Tutanahon. Gikan sa 1-5-4-3. Nga naman nga di mamumukaon og alimango nga di man na siya isda. Tapos ano po tanahan, no? Nga na daw nga di mamumukaon alimango nga di man na isda. Ando bag simple kayo? Deuteronomio 14, versikulo 9. Sa tanang nagpuyo sa dagat o tubig, ang inyong kanon maulang ang isda nga may himbis o kapay. Ha? Kay hinlo siya. Ang tanang walay himbis o kapay, ayaw pagkaon kay hugaw na. Muna na di ha? Ang description sa nagpuyo sa dagat o tubig, ang may himbis o kapay, ipakaon kay hinlo. Ang walay himbis o kapay, dili ipakaon kay hugaw. Biblia, gisultian na, basa na. Nga, di matamukaon kay limango. Kay ang ila, iso lang man ay himbis o kapay. Kay kambahang mana. So, kay kambahang mana, naapil siya sa dili kanunon. Oh, dili kanunon. Naapil pagsulti niya. Walay mamasang alimango. Pero, naapil siya sa dili ipakaon sa Ginoo. Tungod kay ang ipakaon sa Ginoo, may himbis o kapay. O niya ang alimango, wala man ay kapay himbis. Dili po na pinulungan ako. Pinulungan na sa Ginoo. Mabasa na sa Deuteronomio 14, versikulo 2. Nga ayaw pagkaon sa mga mananap nga mahugaw, mga mananap nga dulumtanan, kay ikaw katauhan nga pinili, katauhan nga balaan, o katauhan nga giangkon nga iyang kaugalingon sa Dios. So, mo dili pa kanon. Nga naman, kay giangkon tas Ginoo nga balaan ta. Giangkon ta igsoon nga katauhan tas Ginoo. Mo nang dili ta
pagkanon. Wala mingon nga, ayaw pagkaon kay Israel mo. Wala oy. Ayaw pagkaon kay katauhan kas Ginoo. Muna nga kung ang tao nag-ila, nga ikaw anak sa Dios, nag-ila ka katauhan kas Ginoo, ayaw pagkaon sa mga mananap kung mahukaw. Kaya mo na i-purpose Ginoo, mag-isunan. Siya gud ang naghimo na to. So siya ang nasayon. Di ba? Siya ang nasayon, unsay maayo nga ibutang sa itong lawas, isulod sa atong lawas, unsay maayo. Lima lang kung ang tao isuon, mo nang gingon ito na ako. Nga kung matuman ang atong pagbuot, ang atong padulungan imperno. Pero kung matuman ang pagbuot sa Ginoo, ang atong padulungan, ang langit pod. So duha ra man na, langit, imperno. Kung magtuman ta sa atong gusto, imperno ta. Kung atong tumanon ang gustos Ginoo, malangit po ta. Kamu nila pili ana. Magtuman ba mo sa inyong gusto o tumanon ba ninyo ang gustos Ginoo? Kaya kamu raman sa. May pagtanaw ni God Binsig, no? Asa magarabig ka tanaw diha, Brad. No? May yung gabi ide di mo. So, sa ating soon nga nangutana, so, mo titubag na ko sa iyong katana, ha? Nga, gidescribe diha, nga ang ipakaon sa Ginoo nga limpyo nga nas dagat og tubig kadtong adunay kapaghimbis. Ang iyang pagkutana nga hindi ipakaon ng limango kay wa na appeal sa description sa ipakaon sa atong Ginoo mga kaigsoonan. So kato wala magkapagkutana karon, ugma na pod. Oh, ugma na pod. Mutana mo na ko kay para matagaan tagpagtagad mahigala ang inyong mga pagkutana. Tungod kay ang doktrina gon nga atong gisubay nay uban nagaparihas ta napoy uban wa ta magaparihas mo na nga kanang wa ta magaparihas nga doktrina mao na ipangutana ay ipangutana na sikan kami ito o mo sikan kami oh ay ipangutana na nga matupad ya ay ipangutana na mga kanang balik Ginoo ya mo balik man Ginoo ito o mata kanang mga patulon-an nga wa ta magaparihas mao na ang ipangutana bueno igso atong oras sige mo tugot. Sa na lang kami nito ang kuwang, mo na mag-ampot at pagtapos. Minahal ka Diyos, kanay ikaw sa mga langit, amahan ko na katapusan, salamat na ning orasa, na nagkaya mo kami sa pagtapos, sa pagtuon sa imong mga pulong. Panalangin ni Ama ng katawahan na liminaw ng tanaw, na masabtan ang imong kabubuton, aron sab sa imong pagpareyag, daghan kami ng mga lagat o mga sugat ka nimo, magkapuyo, yan ang langit ng kapulianan. Sa panalangin ni mga sponsor, sa ilang mga paghahirog sa lapi, alam nini nga buluhaton. Nga ang ilang mga negosyo, ang ilang mga panglawas, mampingan sa mga talagman o mga sakit. O labos na ang ilang mga tarbaho, magkabaton, Ginoo, o kadagaya o daghang panalangin. Ang magisalik, pinagay lamang simbugtong anak, ang among manuluwas. Amin. Bueno, sa aras timbangan sa katarungan, ako si Brother John de la Pina, ang kaninyo, nga ang pagbutyag sa kamatuoran, mag sa kalawasan, apan ang pagtipig sa kamatuoran, may krimen sa katawan. Nagkasalamat ba yung gabi eh? God bless you, bye-bye. Versikulo lang, walang personalan. Sa Berles sa matagabi sa samang takna o samang istasyon. Salamat.